us apart. Dressed to bend, though straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsoon, atong padayong iampo ang kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, kini mga nag-away-away karon, labi na atong mga politicians, makaamgo unta sila sa pagsunod sa balaod o sa kinaiya nga gustong ipabuhat sa atong Ginoo alang sa atong kaluwasan, labi na gyud ang pagbiya nining mga sala. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi nining pagpamalit sa mga slots alang sa katumanan sa atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa panalipod aron sila kanunay malipayon o balaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amoyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Naghangyo kami Ginoo sa imong kaluoy, itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya o natudluan sa pagbuhat og maayo, magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug madalanganha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala pagdaliglugso, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan, nga palaktan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka, sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig-ulo kining maong katawhan. Karon
Pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa kadakong nasod. Apan si Moises nangiliupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sa makadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimug baka didto sa Horeb ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga muka ug balili. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila. Apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuy-puy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglibot ka sa among pagtuo, ug agagan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasugoan. Ang
Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, og nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, og misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinoon, wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao, gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag og gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan, ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo mutuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod kaninyo, nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinoon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawato ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios, busa unsaon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, motuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo motuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo mga igsoon mianhis kalibutan aron ta maluwas. Nya ang Ginoo kay nasayod man nga limitado kaayo ang atong kapasidad pagdawat sa manluluwas or sa kamatuuran, iyang gipasiunhan pagpadala og mga propeta, labi na gyud mga leaders sa katawhan nga pinili sa Ginoo. Ug usa ni ana mao si Moises. Si Moises mao'y nisugod pagtigom sa piniling katawhan sa maong ang Israel, ug naghimo siya katong mga sugo. Siya'y midawat sa sugo sa Ginoo katong 10 Commandments aron maluwas ang piniling katawhan. Unsa may kinaiya ni Moises? Ang kinaiya ni Moises puparihara sad sa kinaiyas Ginoo.
Nya sa dihang nga tao na si Jesus, iya na diyong gipakita ang tinuod na kinaiyas Ginoo or kinaiya sa usa ka motuos Ginoo. Ug unsa may kinaiya nga gipakita ni Moises, gipakita ni Kristo o gipakita sa mga santos, unsa man ang kinaiya. Wa mo ka dungog sa mga pagbasa. Ang kinaiya nga dili gyud musugot nga mamatay ang iyang isig katawo. Hatagan gyud niya kinabuhi bisan pag ang labing dautan. Tagaan gyud kinabuhi. Gilingay mong tupad ing na gusto kang mabuhi ko. Ing na kuno. Na gusto kang mabuhi ko. Ay, usahay ra ba? Kusog eta manunglo. Mabita na nga ang kalibutan karon, kusog kuno kayo ning depression, kaning hikog. Ngano man, kay ang mga tao di na mo care sa iyang isig katao. Ang ato na lang yung paningkamutan nga mabuhi ta, nga mabuhi ta. Bahala na mo mga matay mo diha basta siguro laning amo. Hastas ato ro mga politicians. Takli-takli na lang na sila partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man, kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Okay? Lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gyud ba? Ako. O tanawa si Moises. Ipapatay na untas Ginoo ang tanang mga tao nga misupil sa gisulti ni Moises. Ningon si Moises, pabilin mo dinhi, unya mo saka kos bukid, kay gitawag kos Ginoo, huwata ang akong pagbalik. Unsa may gibuhat sa mga tao dito sa ubos, pag humanas 40 ka adlaw nga si Moises, wa na mo pakita. Naghimo sila katong ilang baka, nga ribultos baka, nga gitunaw gikan sa ilang mga alahas nga gidala, mga gold. Ug pag human ato, ila dayong gisimba. Isa mauni ang atong manluluwas. Ayaw na mugtuo atong Moises kay namatay na to. Kanina'y atong Ginoo. Pastang lagutas Ginoo nga giilisan si ato. Ingnan niya si Moises, hutdon ko nagpatay ng mga tawhana, nga ikaw maoy akong tagaan og kaliwat, bag-ong kaliwat, nga maoy akong palambuon. Pabor ka ito ni ko ano? Pabor ka ito ni Moises. Og buot yung unahon-naon. Antos pa siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi dito sa bukid, way kaon, wa kainom kay may makaon dito. Pag uli pa niya gisupak ra siya sa iyang kuan. Moingon kitos Moises, bitaw Lord. Wa ginay batasan na mga tawhana, patya na lang na. Ako na lay himo ang bag-ong kaliwatan kay buutan ning akong kaliwat kana mga animal na sila. Unsa may gihimo ni Moises? Siya maoy niingon, Lord, ayaw in tao nagbuhata. Ako mo'y mohangyo nimo. Nahinumdum pagyud ko sa imong gisaad ngadto ni Abraham. So giangko ni Moises nga nituo siya nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob mao gyud ang unang pinili sa Ginoo o gisaaran sa Ginoo nga ang inyong kaliwat mahisamas mga bituon kadaghan. Wa ilisi ni Moises nga, sige, ayaw na lang itong hinumdum ito si Abraham, si Isaac o si Jacob, papas naman to, ako na sa drone. Ninduta ka, no? Ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa, kanang gitawag natog continuity. Di ba no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga. Kanus amo nakadungog ana kanang punga, unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Kadtong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity.
Natuman ba? Wa. Husga. Wa. Isuga sa ninyo eh. Ang gustos Ginoo, united ta, unya mo continue ta, mo bitang karon ang atong tema sa atong Year of Jubilee karon, Pilgrims of Hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan, unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo. Ug ang planos Ginoo nato nga maluwas ta. Una sa sala. Kay ang sala man gyud mao ay pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit, way lain ang gahom ra gyud Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sadtoy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingi ay mong tupad. Ning nakinsaroy imong gisunod. Ning na kinsaroy imong gisunod. Oh, ana. Mao na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare og ang tanang mga santos for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan, nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mao iniilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran maura gyud good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak? Kamatuoran. Tira. May kinsa maroy gatog as tinuod, ang team Duterte o team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kanang kuan ba kanang kamo no hinungdom basta mangutana gani ko partig politika ay lang magtubag kay murag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kon makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran og atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news, sa bakak, di ta na sundon. Di ta na sundon. Unsaon man pag check, pag fact check, nasa fact check. Unsaon pag fact check ang usa ka tao. Unsaon man? Matod pa ni Jesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matod pa niya ako, i-fact check ko ninyo. Kinsa may unang nagsaksi nako, si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran si John the Baptist. Pero matod pa ni Jesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha? Dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na, labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o kinabuhi. Pero matod pa ni Jesus, niingon gid siya, aduna apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat
nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Diosnon. Nya unsa man ni mga buhat nga Diosnon? Una gyud kanang mosumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani buhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Diosnon. Pananglitan, drogas, unsa man na, Diosnon, yawanon. Kana bang illegal drugs, sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod, unsa man na, Diosnon, yawanon. Sige, ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Diosnon nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drugas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration nga sumpuon ako ang drugas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi. Kana mo'y atong butaran. Kay pinadala nas Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption. Pagpangawkaw. Karon, bisag kung saan pa natog limod-limod, gabaha naman ang informasyon. Billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget, ambot fake news ba ni? I-check lang niya ninyo. Naamsa ni, wama sa ni-argue ani. Ang kaninga accusation ba, why ni-argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angay hataga niini. As early as February this year, na-release na. Ambot ka karon, dili, basig 80% na, kay February pa man to. January na approve, katong ilang nasainan, February, 64%. Unya na nagpetisyon aning atong budget, na nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court, nga illegal kuno kay naay mga blanco giamindar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao dili nato butaran kay pasabot nihilom siya kay gitapin-an na sa kwarta. Gipaum-um na nagkwarta unang nihilom na. Naman tayo mga kaila karon nasa una sabaan kay na sila bahin aning mga anomaliyas kwarta, pero karon hilom na gid sila as in hilom. Mura bag makapangutan na tanganong ni hilom ni siya. Naamaron daghan paniid lang mo. Ikatulo, kaning terrorism. Kanibang sa nga na terorista sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo na kalihukan. Kana bang muambos sa mga military, muambos sa mga kapulisan, mangutong anang mga businessman, pangayuan og people's tax. Naa man na ron ni kusog naman. Gihimo naman gina nilang reel sa video gani ang ilang gipangpatay. Doon na ba'y unsa man ni yawanon ba ni nga buhat o Diosnon? Yawanon. Pagpatay kinabuhi, ang Ginoo muluwas og kinabuhi. Daghan na sa kay karong
Krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay, gani katong foreigner dito sa Boracay in town, ga-enjoy, di ending dito dapit sa may CR, gipatay. Mga bata, gipangputlas liog, gipang rape, gipang patay, mga estudyante karon sugod na sag kamatay. Kay gitulis nga gadag cellphone, nibalik na sa tong magsakay kag jeep, mag cellphone ka, labnihon imong cellphone. Taxi drivers karon wa na sad gipangtulis na sad, mga kanang mga dihang mga tindahan gipangtulis, hasta pagutahong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra, tulison pagyon. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon ug wa mudagan, kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon, bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko, ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot, wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa dautan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual. Dako kay ni nga evil karon, hasta mga estudyante na buang na ng mga sugal sa online. Na ay manganhin ako, hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mga bot nga rin ako og dool kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, murabag imong gisugal. Kinsa may nisumpo ani karong sugal na atoy hiring-hiring kay sumpuon kuno tong pugo. Yes, kanindot ana, online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa dani karong perti na kunong daghan ng online gamblings. So nisumpo tag usa ni alaw tag napo, pasti lang lisura ana. No, na siya. So ang mga na-involve ni ini, sayon ra man na kana mga politicians, mga kandidata karon nga di na bitaw magtingog-tingog against sa aning mga evil activities sa atong nasod nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato yung samot ka pobre ang ato mga igsuong pobre ng daan. Ato na silang papahuwayon, ilisa nato sa atong gitan-aw nga nagdaog pulong og buhat nga musumpo niini. Muna si Hesus, pag-abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakap, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahon na sa mga Hudiyo, ug ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ining atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ingna magpakamatay nako para nimo. Ingna ba na magpakamatay ko para nimo. Galisod gi kag palit og slat para simbahan. Pakamatay na noon. Pero basin pa di ay. Pamalit mo og slat ha. Daghan pa kay tag slat karon, di lang sa ko mo report og maalang ko mo update. Padayon tag palit og slat. Pakamatyan taning pagpalit og slat. Doon na tayo mga daghang bisita nga ni anhi dinhi. Gahapon gani diha sa tayo bisita. Pag-abot din sa lapadiroy, manimbawt yun akong balhibo magtanaw sa inyong simbahan. Nindot lagi kay Father, simple kaayo, pero nindot yun siya tanaw. Nakutungod ni sa inyong mga slots. Og dili ra nimo ay nanindot ning dinhi inyong nakita. Daghan dinhi mga kapilya nanindot na sad. Daghang mga parokya nga natabangan nato nga mo nindot-nindot sad. Og ang gani ang ato yung pinaka garbo na nato, og at the same time makapahambol daw na nato nga kining atong parokya nakatampo ni anang pagtukod ni anang nindot kaing shrine sa Kapilinya di Fatima.
the fourth replica sa Capilinia di Fatima dito sa Portugal, dinhi sa Pilipinas, the only in Asia, the only in the Philippines, na adiha sa San Remigio. Dako kay natampo ang atong slat-slat dinhi. Pakpakan nato usabi ang atong mga slatters. Mauni ang buhat nga magtestimonya nga kita dinhi sa parokya nagbuhata sa buhat sa Ginoo, although natay limitasyon. Daghan sa mga tao nga dinhi sa atong parokya naghigda sa balay nga to kayo gubaon kayo karon, nakapahimos na sila sa atong mga pabahay. Nihunong sa takaron kay nahutdan tas budget. Pero tiwason ta gito dito na ko paaboton sunod na kong birthday. Kuangan patag 15 ka buok balay. Pero nakahuman na tag 135 ka balay ang atong nahatag dinhi tibuok nato nga 136 ba to sa tibuok natong parokya. Salamat sa Dios. So kamo nakatampo niini. Kamo dinhi online, kamong online parishioners nakatampo mo niini. Busa mauna ni ang atong giya sa pagpadayon as pilgrims of hope. Manindog ta. Sa makadaghan mga igsoon kita giluwas sa Ginoo. Malaumon kitang muduol kaniya sa atong panginahanglan og moingon, Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga ang mga Kristohanon sa tanang dapit, magmainiton diha sa pagampo sulod ni ining panahon sa Korisma, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga ang mga walay pagtuo, makabati sa pulong sa Dios ug maluwas, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga pinaagi sa pagdugang sa atong pagtuo, ang mga butang nga walay kasiguruan sa simbahan, karon mapangitaag kasulbaran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga pinaagi sa suporta sa ilang mga kabanayan ug mga kahigalaan, ang mga kabus ug ang mga masakiton, makabatyag sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makadangat sa ilang tunhayng puloy-anan, tinabangan sa atong mga pag-ampo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, giyahi kami sa dalan mo. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pag-ampo, nga among gituboy kanimo diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nimo gihalad ko karon Ginoo, naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kini gihalad ko karon, apan kinasinka Dawata kining akong
jutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasin ka asing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot makagagahom nga Dios, nga ang gasa nga gihalad ni ining sakripisyo maglimpyo kanamo kanunay ug maglig-on sa among kaalaot batok sa tanang dautan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Mulaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na gyud si Father Nelo Igloria. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hadagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service, to care for all men. We are made for love, both time and again. And love that we live through sorrow and pain. The love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who shed, give His life, that we might live, and His Spirit to help us through the years. Magampo kita. Ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo, itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas sa tanang mga sala aron ang nasakit tungod sa sad-ang konsensya maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nun nga kalig-on, divine strength. Ato raning makabot kung ato gyung buhaton ang mga sugo sa amahan bisan pa man og nagkahulugan kini sa atong kasakit o kamatayon. Atong pasalamatan ang tanan nga nagsuporta nato dinhi kaning atong mga slots. Ato ning padayonon pagpamalit, atong SBF DAG para sa kumbento, tag 500 pesos per slot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para sa atong pista o sa atong Holy Week, tag 100 pesos. Ang atong haligi para ni Mama Mary, itabang nato ni Father Arnel siyang parokya, tag 100 pesos. Niya padayon sa mong support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod sa pagkakaroon ana ni siya 242,000 ka mga subscribers. Sige lang yung like, shares niya, subscribe. Makatabang ta pagsabuag sa atong mga pamalandong sa ebanghelyo
o makahatag sa mo gamayng income sa atong parokya for our charitable expenses, makalikay sa tas mga scammers na mopahimo sa ato dinhing presensya sa social media. Pinaagis pag-follow sa atong mga official information. Yang atong official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Lastly, karong gabi mao na sad ang atong prosesyon kuyog ni San Vicente Ferrer human sa alas 6 nga misa nya ugma Biyernes mao ang atong Via Cruces human sa alas 6 nga misa ug ang atong Alliance of Two Hearts Vigil human sa magsugod alas 9 gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos na sa kaluoy, ikaw ang among amahan, pagbubuhat manunubos, o Ginoo sa gatanan, Jesus kaluoy kakanamo, pasayloon mo kami, ang sana